O sa may isog ba na? Uy. Baboy. Baboy og chicken og pig. Ay, Og fish. hangin. Fish food. Sa tubang no, iya kayo. Magkita mo. Kaya naghaling ba ko? Doon ka naman ito. Sige naman po, no? Ay lang. Seman. Seman luloko ka pala. Nasiga, nasiga, guys. Mga bata, aligo na. Aligo na mga bata. Stephen, ikulit na. Ha? Ano naman? Ay mana nga isda, tulo ka isda na duha, usa. Ay, anak. Imo na ba? Imo nang... Ang isiga na isiga, guys. Pila ka isda na usa ra? Sarap. 5 kilong baboy. Eurot yung plastic. Ubot. Ay, bali mahalik. Wait. Mata op na. Ang sa puso pumunta kami eh. Sakto pa naman lang talas dos. Lama na 32 na. Sakto naman. Sige, mali. Maligo ka day. Mga alas 3 maligo ko day. Init man ay alas 4. Mga na init ba? Ulit alas 12 gabi. Alas 8 sa gabi. Apte ko to tanda mo lang yung kinay. Nakukuyo pa pa. Apte ko lang yung kinay. Bulat ko pa pa. Pagkumot mo dahil. Kaya kami dyan dahil lang kino. Yan talaga. Hindi lang kami gastir. Yan talaga. Tanap. Drive pa. Ha? Tanap ko po. Paro? Marihan mga gas ko. Kaya tininto. Tanap ko rin. Ikaw gusto na. Ako, aborto. Yan, kwarta gapon. Turot ito gapon. Anang 2,000 kamera. 4-3 spring. Ay, balik pa siya nagmanok. Ay, mamali mo kapor. Kapor mo iya. Ikaw, punya bisita kamu nagburgada lagi. Pero ang bisita iya ra. Bakal bisita wala. Iya na rato ka na. Bisita ra dito nilo ra yan pag kapor sila. Anay. Palit ang budget ng tuba diretso. Ang dinner. Gusto niya yung kinalog-galog. Tapos ikaw, mga dalawang yun. Sarong ko yung ay, sila ito. Hindi na kong bayad ng ter. Yaltas na naman ter. Pero mo, kasarapan ka ng kapatang. Tama, bisita. Hindi mo na rin vakansi ustita mo. Udah boleh gitu aja. Ayo nih. Ayo na to. Hero talaga bapak ko. Moy! Sige, sige. Sige,
Gusto ka mong yung utang, yung utang. Kuya, manas John siya. May sunda mo na yan. Oo.